Suroy-suroy na po kita sa atong merkado mga kabanwa. Atong nakita din ang kamahal sa mga prutas karong panahon na human sa bagyong Odette. Tanaw-tanaw sa tagon sa ato ang paliton ron. Mahimo sa ato ang New Year o isda-isda. Tanaw sa tag mga prutas ron sa ikuan. Mga buwak ay tagpila karong rose. 320. Okay, mahal-mahal jud ang tamatis 100. Ang mga prutas mahal-mahal. Mga prutas. Okay. Melon. Ang melon. 50 kilo sa melon.